The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 5:4, Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. 2 Thessalonians 2:16-17. Now may our Lord Jesus Christ himself and our God and Father, who has loved us and given us everlasting consolation and good hope by grace, comfort your hearts and establish you in every good word and work. 2 Corinthians 1:3-4. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and God of all comfort, who comforts us in all our tribulation, that we may be able to comfort those who are in any trouble with the comfort with which we ourselves are comforted by God. Psalm 9:10. And those who know your name will put their trust in you. For you, Lord, have not forsaken those who seek you. Psalm 23:4. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Proverbs 14:1. Every wise woman builds her house, but the foolish pulls it down with her hands. Proverbs 12:4. An excellent wife is the crown of her husband, but she who causes shame is like rottenness in his bones. Before we start sa atong nandan nga Bible study every day, gikinahanglan ng atong paghingalan sa tanan atong mga salang nabuhat ning adlaw. Otherwise, mahimo kining babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 ang atong gamiton. Alang kanimo di magtutuo, ang imong gamiton nga pulong sa Dios ay imong barugan mao ang Acts 16:31 nga nakanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa magandam ta sa atong kaugalingon pinagi sa hilom nga pag-ampo. Amahan namong ang Diyos, nagkapasalamat kami kanimo nining lain na usab nga higayon sa among pagpahimulo sa imong grasya. Grasya kini among pagabuhaton nga mao ang pagtuon sa imong mga pulong. Uban ni kami karon, atagi kami niya ng necessary concentration to all the things that you are going to teach us today. Salamat nining among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May adlaw sa tanan to mga subscribers o mga higala diha nga mga bag-o pa nga nagsunod ni atong ministry, mga higalang dili magtutuo pa o kaninyong mga bag-o, we welcome you very warmly. Padayon kita og in fact mao kini ang atong tiwas o paghuman ining atong tunanan nga giuluhan og God's pardon. Okay?
So, karon padayon kita. Sa sulod kanimo, musugod ka na sa pagunahuna sama sa kang Ginoo Kristo nga una-una sa dihang dinhi pa siya niining atong planeta. Sa una niyang pag-ani, first advent. So naanam-anam ka na karon og pagkahamtong espiritual. Ang paagi sa pagkabot sa pagkahamtong espiritual nga magtutuo, kinahanglan mo ang daghang rutina, maximum amount of scriptures nga magatuyok-tuyok na diha sa imong panimuot. It becomes circulating in the stream of your consciousness. So, mo nag akong iyon nimo nga patuyok-tuyok ko na nimo kanang pulong sa Dios diha sa imong panimuot. Now, kung mas daghan ang imong nakatunan bahin sa Biblia, mas musamot ang imong pagkahamtong. Mao kanay kinatibuk-an nimong tumong ingon nga magtutuong Ginoo Kristo. That is our highest goal. Makahimaya ka na sa Dios sa tanang higayon, pinaagi sa imong paghimo og mga maayong desisyon sa matag adlaw, binasihan ang unang kung unsay gisulti sa pulong sa Dios. So, ato karong hisgutan ang paghamtong ingon nga Kristohanon. Ang imong dili kasagaran nga kahigayunan, this is your unique opportunity. Ang imo karong palibot, your current environment, nagahatag kanimo og higayon sa pagtuon og daghan nga kahigayunan sa paggamit sa imong nakatunan. Nawato ra gong tan-awon kun unsa gyud ang tinuod. Mahimo kung mulingkod lang ka diha og maglagot, magplano og pagpanimalos o kaha mo angkon kasi mong saa og pagpakyas ug imong sigurohon nga dili kini may tabo pag-usab. Ayaw na guna-una bahin sa langagi. Ayaw na. Kalimti na to. Padayon na sa pagsibog sa unahan sa imong kinabuhing espiritual. Gamita kining maong sitwasyon alang sa imong kaayuhan. Hinumdumi kanto sila si David, si Pablo, ug si Moises. Now, tataw kaayong gipadayag diha sa balang kasulatan nga ang Dios nagahatag kanato og ikaduhang kahigayunan, second chance. Apan ang tinuod mao nga nagahatag siya og ikatulo o ikaupat og daghan pagyong mga kahigayunan sa dihang mutuo kita kang Kristo. Sa ato nang gipakita kanimo kanang ikaduhang nga kahigayunan, that second chance, musugod sa bag-o nga pagkatao. Hinumdumi, ikaw na tao na pag-usab. You are born again. 1 Corinthians 15:22 na kanayon, kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang paghiusa kang Adan, banhaon usab ang tanan tungod sa ilang paghiusa kang Kristo. Ingon nga bag-ong kaliwatan sa nangabuhi nga espiritual, spiritually alive species, naa kay pipila ka mga pahimangno nga mao kini mosunod. Juan 4:24 na kanayon, ang Dios Espiritu ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglang magsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Ang atong Ginoo Kristo mipahibaw sa mga tinunan nga iyang ipada ang Espiritu Santo aron mutabang kanila sa diha nga muadto na siya sa iyang amahan didto sa langit. Si Jesus nagkanayon diha sa Juan 14:16, og mangayo ako sa amahan og hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makiguuban kaninyo hangtod sa kahangturan. Kini nagahulagway sa iyang pasalig o commitment nganha kanimo.
ikaw sa imong bahin makapasalig o will you be committed ngadto kaniya? Sumas gisgutan sa unahan, kritikal kayo ang pagpabiling ana kita'y pakigambitay sa Dios sa matag gutlo, pinaagi og rebound kana kun buot nimo nga dumalahon ka sa Espiritu Santo, inay ang kinaiyang makasasala mo'y dumala kanimo. Paminaw. Kini nga itong pakigambitay sa Dios, pinaagi sa Espiritu Santo, may nungdanon usang pag-ayo. Aron nga makabot nato ang atong pagkahamtong espirituhanon. Anaala may usa ka paagi aron imong makabot kining maong tumong ug dili lamang pinaagi og determinasyon nga tinawhanon. Hinumdumi kadtong ato nang gisgutan dinhi nga ingon nga usa ka magtotoo ni Ginoong Jesucristo ug ingon nga sakop sa rianong panimalay sa Dios, ikaw gipuy ana sa balaang Espiritu Santo o gibanduan ka nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Efesios 5:18. Ang ministry sa Espiritu Santo mao ang pagpadayag kanimo sa plano sa Dios, ingon man sa pagtabang kanimo sa pagkinabuhi diha sa iyang plano. Ang Juan 14:26 na kanayon, siya nga inyong kauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang Galacia 5:16 usab, nagatug-an kanato nini, kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Gawas ko nimong masabtan kining mao nga yano nga kamatuoran, mahigawad ka lang gyud sa imong kaugalingon, tungod kay dili taman mahimo ang pagkinabuhi sa Kristohanong pagkinabuhi kung wa kita'y pagkapuno sa Espiritu Santo. Timan igid na. Hinumdumi gyud kini ang pagpuno sa Espiritu Santo kanato maangkon talang sa diyang mugamit kita sa rebound technique. Ang 1 John 1:9 nagapahinumdom kanato nga kung isugid ta nga itong mga sala, ang Dios makatarunganon o kasaligan nga mupasaylo sa atong mga sala o magahinlo sa tanantang mga kalapasan. Now, sa diyang makasala kita, ginamit ang atong kahubuton, atong gipaong, we switch off ang Espiritu Santo. Apan sa diyang ato nga isugid ang maong sala, magapadayon na usab ang pagapuno kanato sa Espiritu. So, ang atong kabubuton mao'y mohimo sa pagpili. Gusto? Karon mismong nagapaminaw ka niining atong pagtuon, you are either napunan sa Espiritu Santo o ubos ka sa pagdumala sa imong kinaiyang makasasala nga gitawag ta og karnal ka. Why anas to nga? It's either or. Either karnal ka o espiritual. Kasabot ka. Ang pagka-espiritual, termino kini nga mahulagway ta usa ka magtotoo nga napunan sa Espiritu Santo. Samtang ang termino nga karnal, alang kini sa pagulagway usa ka magtotoo nga nahigawas sa pakigambitay sa Dios ug ubos siya sa pagduma sa iyang kinaiyang makasala ug nagapaong siya sa Espiritu Santo binagi sa iyang pagbuhat og personal nga sala. Oh, by the way, ang pagpuno sa Espiritu Santo kanato, dili lamang nga aron kita makabaton o pakigambitay sa Dios, kundi aron kita makahimo og epektibo nga pagampo o pagkat-on sa pulong sa Dios. Wa gani kapuslanan ang atong mga maayong binuhatan kon anaatas pagkakarnal. Kaya gawas man ta sa atong pakigambitay sa Dios, sa dihang mubuhat kita
niya ng mga buhata. Naunsaon taman sa paglahutay sa atong pagbuylo. Mangutan na katingali. Diya sa Lucas, Kapitulo 11, versikulo 28, nagasulti ang atong Ginoo Kristo kanato nini. Bulahan sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagatuman niini. Now, ang pulong nga bulahan o blessed sa in English, nining mao nga teksto is actually ang Grigong pulong Makarios. Kung hubaron ta kini, it actually nagkaulugan og malipayon o kalipay. Makarios. Now, gipaklaro gyud maayo sa atong Ginoo kang matuod nga kalipay sa kinabuhi nagagikan sa pagpamati sa pulong sa Dios ug sa pagtuman niini. Ingon man usab ang tanan nga espirituhanong pagbuylo o spiritual momentum nagalangkob sa duha ka butang nga mao kini: ang pagpamati ug ang pagtuman sa pulong sa Dios. Ikaw ug ako dili makatubo spiritually ni makasunod sa pagkamaawaton sa kinabuhi ni Kristo kung wa kitay pagpaminaw sa pagtudlo sa pulong sa Dios ug paggamit sa unsay atong napamati. Ang pulong sa Dios tataw nga nagahatag og empasiya bahin niini sa pag-ingon og busa. Ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagagikan sa pulong ni Kristo. Ug mao nga kung magsige kag pamati, musamot ang imong kagayunan sa pagtubo. Kana kung namati ka sa husto ug tukmang tao. Hinumdum ka pa ba sa slogan nining atong ministry? Operation SLBA. Study, Learn, Believe, Apply. Study, tuni. Learn, katuni. Believe, tuuhi. Apply, gamita. So mo kini ang atong slogan. Okay? Tuni, katuni, tuuhi, gamita. Ang pulong sa Dios. Mao ni pagis pagkabot sa atong tumong believer's common goal, which is spiritual maturity, the capacity stage. Ug niining pagiha ang Dios unsa mahimaya. Ug busa kun buot yung natong mahimaya ang Dios, kinahanglan gyud nato ang atong pagkat-on ug paggamit sa ang pulong nganhi sa atong kinabuhi. Hinumdumi gyud nato, hinumduman gyud nato ang mga passages nga atong nabasa bahin sa pangutana, karon nga luwas nako unsa may sunod kong buhaton. Dako kayo kining isyu karong panahon na. Trahedya gyud nga atong sinati ang mga bagang duot sa atong mga igsoong mga magtutuo nga wa gyoy alamag human sila maluwas, wa na sila alamag unsaon unsay ilang buhaton. Nibalik na lang sila sa ilang kanhi nga kinabuhi ug wa na sila pagsibog sunahan. So ang tubag nining pangutana karon kay luwas namang kuon sa may sunod kung buhaton, tubag Segundo Pedro 3:18, unsay gisulti? Padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya ug kay balo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Jesucristo. Kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. Amen. Segundo Timoteo 2:15, paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa Dios. Ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Ang pagbuhat sa hustong butang sa hustong paagi.
bahin ini nga atong hilisgutan, buot kong mapamilyar kas pulong nga atong paggagamiton dinhi, ang pulong nga protokol. Ang buot nga pasabot ning maong pulong mao ang pagsunod og protokol pinagis pagbuhat sa usa ka hustong butang in a right way. Kaya ang pagbuhat sa hustong butang ngadtos sayop nga paagi, sayop. Musta? Kasabot ka? Pananglit. Ang pagampo kanunay man gyud ng husto. Hinuon makaampo ka sa sayop nga paagi kung buhaton nimo kana nga nahigawas ka sa pakigambitan sa Dios. Unsa gisulti sa Salmo 66:18, kung gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Ginoo. Di man gyud sayop ang pagampo. Apan kung ang pagampo iampo sa sayop nga paagi, dili kini pagadunggon. Hinumdumi ang usa ka Kristohanon nga nahigawas out of fellowship with God, nga may sala sa iyang kinabuhi, nga way sugid. Kini siyang magtutuha, makahimo pa sa pagbuhat sa hustong mga butang. Ug kung tan-awon nimo siya, muraganig labihan sa pagkabalaan, samtang nagabuhat siya sa ingon. Ang usa ka hustong butang nga gibuhat sa sayop nga paagi, sayop gyud kana. Musta? Mao kining gitawag og tawanong mayo, human good. Ang panangatbang niini mao ang gitawag og Dios nung maayo, divine good, kay gibuhat man kana sa hustong paagi. Nagasabot ka ba? Ang pagkapakyas sa pagkapuno sa Espiritu Santo, bisan pang magbuhat ang magtutuos tanang mga butang nga ginabuhat sa mga Kristohanon, kini dili gyud makadugang bisag gamay na lang ngadtos pagkamayos mga mata sa Dios, dili gyud. Busa dinhin natapos kining atong paghisgot niining atong pagtulunan, God's pardon. Atong gipanginaot na ikaw nagapupo-usab o pagtulunan nini nga sarang imo magamit sa imong adlaw nga pagkinabuhing Kristohanon. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining matamis gayon sa among pagpakigambitay sa imong mga pulong ug kanimo. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube. Og dala kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa buhat sa among tulumanon adlaw-adlaw nga mao ang pagpakaon sa among tagsa kakalag aron kini motubo og makakab-ot gayon sa tumong nga mao ang pagkahamtong espirituhanon. Salamat niining tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.